Hello, I'm Benedict. Look at the sun behind me. I'm just vlogging for the new movie entitled Avengers Endgame. If you try to meditate on it, there's a lot of hero, the Avengers, and there is only one human hero, Iron Man, by Robert Downey. So according to the movie, the Endgame, Iron Man was offering himself in order to save the universe, the earth, and especially the people in our planet. So kung yung tanawon ang movie, nindot siya if doon na kay knowledge about controlling the world, about nuclear. Ang kanang mga stone nga nagrepresent sa movie, kanang ilang gi-save nilang Iron Man nga dili maadto sa lain. Nindot nang luyo ang fog ni abot na dire. Badyan dire sa Pikas, by the way. Kung inyong tanawon ang movie, nindot kay siya na ay mga Avenger heroes, sila ang nagrepresent sa different tribes and different culture sa kalibutan. Labi pa atong Black Panthers, no? Sila ang nagrepresent sa Africa. Doon ay nagrepresent sa Asia, doon ay nagrepresent sa Europe, sa America, o sa daghan. In other words, so look at the clouds, look at the yamog. While I'm vlogging now is ang yamog na diri nag-surround. So nindot ang movie if doon na kay knowledge sa ako nang gikaingon sa about Christian view, about the Bible, about everything nga nagisgot og future og past og present. So kung balikon katong mga stone, katong ikabuangan nila mga 5 ka stone man siguro to na. Mo na siya ang power sa nuclear ba? Kung yung tanawon doon ay mga nasod nga powerful nga doon na sila ana nuclear weapon. So sa movie ang iyang team is kung maadto ang mga bato sa dautan nga tao nga nagrepresent ni Thanos, ma-eradicate ang kalibutan o kung mahimo ang universe, no, kay mo man ay power sa nuclear. But kung imong tanawon sa context sa sacrifice, sa suit ni Iron Man, red ang ihang kuan niya, ang pinaka-power niya na siyang heart. Man ay nagrepresent sa Sacred Heart of Jesus, sa iyang love, sa iyang divine mercy. This is atong gi-celebrate last Sunday, Divine Mercy Sunday. So kung iyong tanawon ang in-game sa Avengers sa bagong movie ron, kita ninyo nga gisacrifice ni Iron Man iyang self para sa tanan. So pag-hold niya sa stone, nakuha naman to niya ni Thanos, no? Iyang gi-click, iyang gi-twist. Although dili siya capable adto, naibaw siya unsay mahitabo, but iyang gidayon parang ma-revive ug ma-save ang future ug ang mga tao. So ingana si Jesus sa atong gi-celebrate sa Easter, karon is Easter season maron. Ang iyang sacrifice sa katong Lenten season, tanan ang gugma sa Ginoo iyang gi-pour out para kitang tanan ma-aware nga ingana ang gugma sa Ginoo. So si Iron Man mura siya nagrepresent ni Jesus if you try to look at it sa Christian view about ana nga movie. So kung iyang tanawon modern siya, yes, kay ang Ginoo always modern man siya, kay siya man nakahibaw sa future, siya nakahibaw sa unahan. Pero ang constant sa movie, ang between good and bad, mo na imong makita. So katong mga hero na revive sila, katong nangamatay na revive sila sa kana nga movie, nya katong uban na save. Nya if you try to meditate sa kanang nahimong na love sa mga tao nga nagtan-aw, kanang I love you 3,000. Kung mag-study kag numerology, ang 3,000 is nagrepresent na siya sa infinite nga number sa Trinity.
So sa movie giingon niya I love you 3,000 sa iyang anak, no? Kanang 3,000 nagrepresent na siya sa future na to nga nilabang to sa third millennium kay karong 2033 ang ika 2000 man na nga celebration nato sa pag-ari ni Jesus sa kalibutan. Then we are going to another millennium, no? Nga 3,000 nga di na ta ka-imagine unsa ito sa future. So but sa movie mo na yung gilitok, but kung imo nang i-erase ng mga 000 sa 3,000 magpabilin siyang 3, which is number of kanang Trinity. So kung ibalik nimo ni Iron Man, imo jung makita iyang karakter nga as a human, no? As a human kay mo na nature ni Jesus. Duha may nature ni Jesus nga wa mag-conflict ang divine ug ang human nature. Pero sa movie ang gipakita dito ang human aspect sa pag-save sa universe, sa kalibutan, diha ni Iron Man. So ingana ang Ginoo. Kay kung yung tan-awon god ang universe is anong napatay siya ba? Kung tan-awon niyo ang galaxy nato, di ta ka discover og life, nagsige pag-study ang kuan. Pero kung iyong tan-awon gyud, ang earth ray buhi. Manang diri ang sentro sa tanan nga progress sa future ang human being. So kung ma-perfect na, kung mo balik igabot balik ni Jesus sa second coming niya, nga siya na gyud ang hari, siya na ang mag-govern natong tanan. But before na mahitabo mo nang naa sa movie nga moagi gyud ta og mga struggles, mga bad people o uban pang mga influence nga nagrepresent nila ni Thanos especially. So sa movie is si Thanos is something nga mura siya nagbasol, no, sa iyahang gibuhat, but ang iyang gusto nga mahitabo nga i-click to niya tanan nga stone nga makumpleto parang ma-eradicate gyud tanan, mawa ta tanan. So gi-save ta ni Iron Man, which is sa akong gikaingon nagrepresent sa love ni Jesus nga iyang gi-offer tanan nato, no, sa divine mercy tanan. So siguro kana lang akong gamay nga paambit sa movie. Ganahan po ko mutanaw balik kay nagkitaan man ako tanan. Pero kaning bag-o wala kay ko ka kuan, ang review lang og ang share sa uban. Pero nakita na nako ang story, ang kinatibukan nga mao ang pag-offer ni Iron Man sa iyang self kay pag-click niya sa stone na sunog man siya kay di man siya capable as a human nga mo buhat adto. Mo na representation ni Jesus. Pero siguro doon na pay series anang lain nga mabuhi si Iron Man kay na-resurrect mas Jesus. Siguro adto na dito mulid, no, kay namatay man si Jesus pag humanay og sacrifice. So the same sad siguro ang ilang dagan sa story. Siguro doon ay series pang lain aning Avenger human sa Endgame. Siguro ang resurrection na po ni Jesus. But una-una lang ni doon na po ko na giatangan nga movie nga na-excite ko kaning sequel sa The Passion of Christ nga sige na og shoot nila ni Mel Gibson. Nya nindot man guni siya kay ang ipakita ni Mel Gibson ang kadto man tong 12 remaining hours ni Jesus sa The Passion of Christ, the Passion of the Christ, no, katong kang Jim Caviezel. Pero ang sequel ana ang kadtong pagkamatay ni Jesus nga niadto siya sa hell, diha mo focus ang movie niya sa resurrection niya before siya ni-resurrect katong dito siya sa hell for 3 days ba. Mo na i-represent ko niya. Sige pa na og trabaho nilang Mel Gibson ron kay di siya gustong ma-heretical sa teaching sa simbahan, mo nang daghan siya mga advisor og mga mystic nga mga saint nga gibasa. So diri lang siguro ko to mga igsuon para sa atohang gamay nga reflection dinhi sa nindot nga lugar sa OSMEñA, not OSMEñA Peak, OSMEñA Peak do dos pikas. Nami diri sa Mercado Peak, na diri akong mga kauban, na sila sa babaw. Na this Brad Kevin, no. So happy Easter niyong tanan. Hopefully this is the beginning of our vlog sa Benedictus. Di lang ako mo vlog kundi ang tanang members Benedictus nga capable mag-vlog for sharing. Ang series ani atong vlog is entitled The
ordinary thing with extraordinary values, no, or value sa usa ka gagmayng butang nga ordinary. So bye bye, Ave Maria, and God bless, and pray for us also, and pray for our Pope Francis and the entire church which is struggling for the scandals, and hopefully our faith will be more stronger, and with the help of our mother Mary and the saints, especially Saint Benedict, our patron saint sa Benedictus. Tayong salamat, may buntag, happy Easter ninyong tanan.